If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning! Welcome to another video. Welcome to Pinoy Rap Kabuhayan Special with me, Giselle. For those who like, share, and subscribe, thank you so much. At sa hindi pa po nakakapag-like, share, and subscribe, please do like, share, and subscribe po our YouTube channel, Pinoy Rap, and help us to reach 10,000 subscribers. Nakakatulong po ito para mas ma-develop po namin ang videos. At sa lahat po na nagko-comment, maraming salamat. Welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Welcome to Kabuhayan Special. At tara, samahan niyo akong maghanap buhay sa buong araw. Nanay! And today, we have our fifth winner. Fifth winner! Yay! Clap, clap. Ako lang mag-isa. Andyan lang kasi siya sa gilid. Minit ako ha. She is Nanay Mila. My fifth winner of Buy, Eat, and Win. So, instead of 50 pesos cash prize and 50 pesos worth of barbecue, 100 pesos worth of barbecue na lang. So, there she is, Nanay Mila. The winner of Buy, Eat, and Win. Madam. Kalibre tani. So smoky. Ano? Princess? Walo. Ngadwa ka isaw. Okay. Dadagma! Ay, isaw ba? Uy, Ayun sa ti. Tuga-tuga kaglaag dira adik ka kabalong tingin. kalibre sa tani to. Wala wa misudan. So what will you say? You stand here. Alam mo, kasi ba istorya? Wa pa man naluto. Oh, wala maluto. Masinsil yung isa na dito. I don't have any coins. Yan ang maluto na. Mamaya na lang siya magti-thank you pag naluto na lahat. Si Nanay Mila na po'y nakadaoglong. Lajod ka, ha? Nangita siya. Siya daw ano siya kadaog. The question is, do you buy here? Wapa na swerte. Wapa na swerte. Wapa na abot yung time lang. Baka, Excuse me. It's too smoky. Tani, hatag sa iyatan. 50-50 ni Sel. Dili. 50-50 20 ray ako, anak. Ha? 20 ray ako, anak. Ako sa 50-50 daw na nga. Sige, nama ko dito. Was na lain. Ako manipalitan na yan. Ha? Dakon? Ulit pa.
Isa ko yung mga tao dito eh. Dugay explain. So, I have my assistant here. She's Madi, my kumare. Si Kuya John. Ay, di ba na to? No, wala. Yung mananahi din, Nay. Sa una si Bernardo, pero wala na. Wala na. Bernardino. Bernardino. Ano nila yung babae daw? Basig dito sa Golden Valley, te. So, lahi dito sa Tumoy. Kay, Wala. Hindi pa nahin. Wala. Dito na kayo. Nauna ka, Marvin. Pero naman ang nakuha ko ni Bati nila. Siya nang tulad din sila sa live. Dala talent. Amade. Sa Jure, kay mga to. Amade. Sorry. Depan sa iya ha. Dugay. Kanawala ko to kang Giselle. Ay, Giselle kay Tisa. Tanawa daw natin. Kay, ang kuan ko kasi Ade! Naghanap ko dagay patay dito. Yabi, yabi. Dili, ang sinsina na ako kay dito. Iyo, papay. Uy, ginoo ko. Wi-Fi din. Off ng pay-pay. Hindi man ako sumubon. Kaya kamutin ka. Ay, si Malo. Malo ba nga ito? po, si Bilian, nahiag niya po. Tapa din. Ito doon ninyo. Orang, saka ito. Asa man? Asa ka nagati bukol sil? Uy, ginoo ko sa tinahan. Ay, Gikan mo cellphone. Gikan ko ng cellphone. She's grilling the food she won. So, good job for that. Yan ako yung may ano kayo matasudan? Ayun na ko ninyo cook, ha? Turot ang si nanay daw ko. Ano ito po? Wala na sa bawat Pem? Wala naman sa bawat. Sige! Nasa naman to itong anak ko? Ate to, layo. Paasa ka! May away ni laki. May away niya laki. May away niya laki. Dong, dali. Sige naman ang pagsagit aning hanggahan ni noon. Kadisturbo na tagtao ng ato. Magkatulak ko ganina, di? No, nanaron. Huwag na pa rin ito. Ano yan?
Asa man tong kwente mo, sir? Ano man? O man naduto ka na. Nangyari na ligagta. Nagsaragali ka magsugba, mapagod pa. Tayo eh. Di ako, Bi. Ano lang, kaon na taguling ani. Kuha naman dito na, no? Ayun na. O gani. Ang basta lagi din mo linya dira. Ikaw na. Yung linya dito mas daghan. Kanang ako ito mong puno. Tatagin. Kaya nagwa. Grace, yari na ka daw, Grace. Ipaypayan na niya yan daw, Grace. Ay, wala na sudan. At si Jerry pa, timing, kaya wala sudan. Nice. Ano, sige, dahil. Ha? Ah, sige. Ganito lang. Sige, wala na dito ilang sisa. Oh, dali na. Ako na, Bi. Wala pa sige. Di kalintura siya. Ito, magtawto ba ka? Ilay-ilay lang. Kaya, nandito, nang labaman din yun. Nanadring kang Gisa, ha? Kang Linlen. Bali, 14 ito lang. 14. Asa ka? Asa rin, sunod na natin, ha? Wala na makuha mo, nag-ubad na na. Muna gana dire. Kung di apa. Tahimik sa ilang din. Tama din si Malo. Malahi kasi malo. Wala pa rin sa trabaho, Malo. Ilaw, June din. Sa kamay. Alang ne, dili. Ako, sila rin bahala ng ilahan. Pagod naman ito. Sunog ng ito rin. Ha? Pero ako nagtindaw. Wala na uskila sa testin. Wala na uskila. Uy, kabalo ba kayong ganyan kadlaw? Suro mo kabalo, no? Pati tulugan nyo, ganyan kadlaw. Ano kanon dito sa ilaha? Ipakaon sa bakada dili. Ha? Ano kanon dito sa sulod? Ipakaon sa bakada dili. Kadlaw. Ini na Oo, wala. Kota na mo. Apres dili sa ilaha ba? Tindog ya bay. Ako dalain ko to daghabi trabaho sa buntag no, lamas ni traso sa kuya ba. Perfect ko. Siyempre kabalo mo kung magsuglaw kung na ako lang ka slides lamas. Ingon man si si magana ba ingon ako. Kanang imong sige barog dia ba? Imong pag-display ng mga sukal, mga kung di kay magsigig barog. Kasi di na ko kita. Sino kita na? Hindi ka bakit na. Itong si Jerry po kan ako kay basta maoriin na to. Nilili ko na dili. Hindi, buwang ka. Hindi nagkita ng pagbubugas na tayo ko. Ipakaon daw. Labay ba kayo sudan gahabi kay karne? Ikuan daw kayo ng ugan na lang na. Karne kayo sudan ko karon ba? Kinsa ay ikaw pa kerne. Ay, kasi sabi ka ako, katong kwarta siya. Sabaw. Kwarta siya. Gali lagi pagkaos berkara sobra. Kasi kwarta siya. Ay, Kasi kaon na. Ay, Jerry,
sige, lili mo sa di. Sabi ka. Kuha din sila di. Sabi. Kuha din sila. Wala na. Wala na Kamot na. Dako na. Kuha Ay, naman nung ka sa... to naglaka. Ay, wa man dahil kami magtutulo, no? Di karon agi na mi. Di pa sanay karawas. Sus kay tago man sa ingon ko nga. Dinaanak ko din. Di man ko kaklaro, no? Yung talikod man dito dapit sa sulod dito sa iladong bilis. Ana ba? Ay, sawa. Hindi pa tama. Kung asa ba si Juan ka ng muhang Justin. Wala man daw sa inyo ko ako si Justin. Nagtiting tago. Oh! Oh, naluto Oh, na! dito na! Naadi ko siya dito naadi ko nga nag-iintay niya sa wala si Juan. Wala man ko dito ng Dublin. Siguro layo pa nang maktas ka siguro may nakita ni ba kay batanaw nagtik matanaw. Kitaan siguro nga padumi ka baktasan ng mga alauna naman to oras to sa oras to nang gawas ta. Tago siya dito dapit ato. Inom sa ba? Dito lang digi. Oh, ligi ka na dito. Inom gani. Tapos ka na. Inom sila na. Muna yung sleeping nila magtatok-tatok nga wala kalimao. Patang nang daghan na ito. Inom gani na dito. Katong last na ulit ko. Nay, wala nang na po siya Kubrak pa na tawag. ba? Tawag kubrak pa gani batalib. Bahalap. Kay ni Ana man sa tinuloy pasagdi para matagaw. Wala na na ko siya tawag. Wala na ko siya giingnan nga kuya. Sige, tanaw na ko niya. Bahala, kadiraan. Concern ka sa imo ha. Kapila na kagiingnan. Dili naman kapag. Bahala ka. Igisom na umampod. Kape-kape. Agi kita. Weh, bago na kaligo, weh. Pen plato pen. Yan ang kadaon. Yan ang kadaon. Yan ang kadaon. Ako gusto mo ba? Ano ang magawa? Si Carol Sudan! Dili, papalit na ko sa imo sa mga dogi. Ito may Sudan nila rin. Pili kilo tiil sa ano. Daghan. Pero si Tisa ba sige ingon. Palit pili kilo tiil sa manok. Ha? Quality. Ang ulo lang man ako nahibaluan sa Panginoon kung mga tuloy ko rin sa daghan. Nasa? Pagkasa. Kanang kadlaw na bagong open sa pick-up sa mga silupin. Yan ang wala lagi o pagipilian. Oo, pag-ipilian, dagha ka makapili og mga kung ano. Magandang ano. Wapa ka ay. Mo man sa diaw kanang dagko bitaw lang tiil. Eh sayo ka na sila launa. Sayo. Sayo ka na sila. Eh kung ano daw alas 4 na daw pinilian na daw. Bibiyaan na ito. Kaluoy ko din. Hawa yung may-ari daw. Tapos yung isang iro lang ang gindala. Kaya na isang. Ikuha di mo. Where's mine? Here. Wala kang tanong kung kuha ng kaya ng dito man dyan mag- Bayad mo, 40 lang inyo ha. Pagkapini ma. O diha, kanaman na naman itong balik yung kwan. Pero inyo ha, baliwat. Ano na inyo ha. Mung daw mo. Mo. Ha? Nana! Nailis na! Pero oh. Paspas diya! Weng, Uy! school na to, Weng. School na ta. Ah! Di daw siya papaspas kay mag-anana daw gimbal. Natural raman na. Layat, hinay yung pikagligo. Maglupig pa gidugo. Dili school ha, play ko ha. Wala man ta school karon pag makamanta mo. Na mo school karon nila. Wala may school. Balo po siya. Dapat ang ipudlo dito ni Guy Siki, nag-color-color sila. Wala labaw niya. Hindi di kabalo si Ikaw Siki mo kung color. anak, kung sa man halang, dili. Kaya lang kalaki mga sa labi. Kisa pa ito yung ikuha daw niya. Kisa yung ikuha niya. Ba? Ha? Kisa pa ito yung ikuha. Nag-deliver. Ano yan? Good news?
Ngayon, rasag. Kailangan siya sa imong vlog. Ya, tama niya po. Tuba na ito yung ako isinya kan hati ko. I-replace daddy. Nanukad sa kuya din hawas sa kuya. Unsa day? Oy, ayaw di hawi! Hawa! Wag ka na sa sin! May, masamad ka ba? Diya, jug ulo eh. Na, balik lagi. Hawa di! Ayaw, di ka mapunta. Ulit tabi. Lagot ka ng bad mo sa akin. Hawa diya. Masamad ka na sin. Hawa. Di ka magdulag diya. Dali. Batong SM din ako, wala dito sayang yung tato kay na paano ko video nga. Video na pambanang driver. Pag ako sa unahan, ay asawa di video na ko na. Sige. Dali. Pangitaan na gutong sudlay ngayon mo kita dala be. Ako sa dito ang ako sa sunod. Sige! Ano to eh? Kalina sa dito dito. Wala ka kayo isa kadagang ikaw. Wait, karon na unta to. Gichatan daw mo ni Juan. Karon na unta to ni ang atong tubunan daw. Unta mo pa ni Sinit. Niya tawagan dito. Usa mo gud ang hindi. Ang hindi giro. Lang tayo. Chat to si Liya. Dito buta sa ako. Pero sa ako. Si Liya matiyo na. Chat daw siya nga bayad ko. Unsa dito? Chatan ba ta? Unsa dito? Tawan ko muna. Naana! Narito naghatutog ko. Balik na, babalik na. Unsa na day oras? Kaon ko. Wala pa Hindi nakakabuto. Sige na ka-video. Wala lagi na. Naoy. Ha? Wala. Oh, Sa inyo. ukma. Ang chicken niya kay. Mga sa oras yan ang text rel. Gabi pa, gahapon pa. Ay, nanggili ko doon yung kadlaw. Ito, ito na sa iwan po na. Nabidaw ko ka. Ito na itong niya siguro. Dapat nila ito na kayo. 16 na. Pero wamay na usap. Di ba? Yaw, di na ito kainan niya nga. Magmarites pa ka. Karaan ni Drake ka. Panoy. Hindi na siya sa ni Drake ka. Magmarites pa rin. Dai, ato palihog dai be. Sabi si Marvin kadugay. Nahatod na si Wanwa, nahatod na ang isa, ang si Marvin, no, wa pa kabalik, nagkuhan og soft drink, isa raman ta ka botilya, ay kakahon. Ambot na lang yun sa Ginoo. Kabalong sa mga biliyan. Pwede anak mo sa diana nagkuan-kuan Kunkuan mo dyan. Pinaka na set. O, kuhanin linlin. Kaling kuan niya. Isa. Bisa ra igwa. Nan. Na naman. Bot lang yun. Pasakyan na lang na siya glain, Aswin. Tawagan dai ninyo. Dada, oroy. Diya, ito lagunong-huno. Diya magbutuon. Siya na. Dito. Kuan na ba? Dali, dali. Kay princess lang iyang ano. Oh. Wala man si Ay, isa ra, Queen isa ra yan kuha di ay. Pagkuha, magyapon to siyang ili. Pero ambot nga nung atan yan dugaya. Na naman gusto siya. O kanino? Ano? Ano niyo?
Naglihok ka ng baon. Kabalo magukod og grasya. Hindi lang ta magpasalamat. Uy, Uy, magpasalamat ka, uy! Dito siya! magkakao na nakakao na makakuha na gani. O sa mingon sir. Diyan na lang, Rob. Ha? Diyan na lang sa Thank you, Pinoy Rab. Kana ra. Ana eh. Yang anak niya dito, nanggawas na, maghilak na po ito. Kasi din ka. Ay, grabe. Kasi nagpa-kumpra ato. Si Juan. Duan mo ligin. Oh. Yan mo ko sa kanila. Ang pangutanan ako, nga nung wa pa kabalik, nga isa raman Dara, oh. botilya. Ana, oh. Ina na, ana, diha. Nung ko ang makam, sinasa kay butang. Huwag kay diskartes, panginabuhi. Ano jud ang mga laki sa karon. Oh, nas, Pero Marvin. panahon na murag ang babae na. Nananas, Marvin! Ay! Oh. Sige. Ayaw na ko na, kailangan kay ka. Singgis diha. Tanim mong langayan na. Tagay ng bilyon. Ang isa po dohoy! Ali! Ina na, gihuka na na imong deliver. Pagdali, kay napaka-estudyante. Dali na. Kaya na sa oras karon. Hindi na ko ganahan anak niya kay Pentag pilang liog sel. 20. Dili ko burit. Hindi kay kaya buhaton. Tangan naman ako ng konti. Paano ito lang? Oh, wala naman ka ni dito. Imong anak, di niya mo sundoon. Kanina lang single na bike. Dahil nakabalik ka na yun. Yan turun, wak panhikutan. Sarang lagi kabok ni isa, o na lagi ni pares. Awa na pa na ikuan. Kanang hotdog sir og duha ka burger. Lagyan na og sauce na dilihan lang. Kani? Kung kanin duha ka pork. Kaning liog, dili. Baka Duha ka pork. Pin! Tanaw sa gabi ka na ko. Ipasin mo ang sunod. May nang isahon na lang. Hindi mo kakapakusog dagan ko. Inan dito kag i-adjust mo na ang gimbal. Iba, ubos na yung mandol. Dili lagi dinug ka. Kabalo kay kani o mo ganito o. Sa gligo ni mo ang diri. Mo ang diri man. Ikaw ang drive ni para makabalo ka. Kuan bitaw, kuya. Kani man te kuan man eh. Oh, mao. Mo nang Wala ni mo nasa likod eh. nakakusog sa dagan, wag ay siguro matanggal ni. Gamay lang bala ng kuan. Ang kuan man gud ang purpose ni ana lang siya. Kamot lang ba dili gud mo sa bulo. Pwede siya sa sakinan. Uy! Mo kay imong anak dito, alas 12 Mo na. magulat kami mga medya oras mini city ito, medya oras pa bago makagawa. Wey! Dalasi! May nakabalo. Dalasi! Kinira! Patay, bunala na. Bunala na siya. Yun na, siya galon. Tan, nasa tusod lang diha, Tan. Nakuha na yung mga anak dito sa Golden Valley. Ah, ubana na. Ubana na. Gwen. Ano ba? Uy, ito dito. Tara, oh. Sabayaran ni Ken. Niya kay sa loob ka si El. Oh, thank you. Mag-English diha. Ala. Ilapan. Sel ka dili ni danlog ha kay luod ben. Gris sa mga Gris. Sa Gris. Thank you. Thank you.
Kugawan, bagura Hi, ka na. love. Good morning ka pa rin, sir. Hi, love. Good morning. Thank you sa barbecue. Usa to. Thank you sa, sa pa-premium ni mo. O, English. Asa to? Isa kong winner. So, salamat kayo sa barbecue. Price, oh. Oh. Thank you. Oh, please. Pa-price na pati. Ayan, Pa-price, pa-premium. pa-premium. Moro man, di ba? Makabalo lagi na siya. Ayaw ka malaga, kay na mo na English translator si Rob. Isaya translator. Tiil pa ito kita o dire. Oo. Ako ani kay di ko pupuntan mo kanto. Gitu ba? Duha. Kontrolo kan on. Hey! Hinatag rin mo na po ka? Hawa Ay, niya. ko ana. Kanahan ko. Kita ko bitaw kung kanang kadlawon mo ato kay mga dagko ang tigil mo. Oh, gani. Oh, Kani nga ni malaki kay pinilian man ni. Katong Hindi ka ganing. dagko sila oy. Ito ganing nang pang paranginay. Asa tike? Ano, dagan nun? Ito kayo. Bye-bye. Bye-bye. Wala na. Wapo man judog sa'yo eh. Wala na. Kani. Tingnan mo, tingnan mo gani. Balag matug na magbalik. Tingnan mo gani ko na niya kinabihin nga. Halos na daw na ko siya papyun. Ito na, ni Baktas. Hoy! Tara na. Sige, tuka, sige. Sige Wasi ba? Darwin dito ka. Sige. Sige ba, kwa? Pero, Kwa na! Kwa dito! Buk na dito ra. Tara, oh! Si Darwin na dito sa gawas. Tapos gawa sa nadagalon, dali! Di bang kung siya kabalo mo sa iya hintay mo nang may Langan ang Diyos. kay Ma-adjust kung kabalo pa na siya mo adjust sa iyang time. Mo mata siya kadlawon mga alas 2 baron o alas Balag 2. matug siya balik. Oh, alas 2 mangumpra. Pag Oh, siya alik balik. dili marinate kung mantulog siya. Hmm. Mata Dili mata, dili na mato. Mo may isa makaluya magbayad sa pagluto pag uli init Pag uli, na kayo. init na. Mo na maluya siya. Kwa mo kadlawon mo, baktas-baktas lang kag. Sabihan niyo mo, ingon ka ka nga. Hindi mo naman kumpat yun. Luhin na ba daw kayo na siya? Dali! Sana daw niya luya, kaysa tanan daw ang bana, siya ra daw nanindag turon na masahiro. Ang bandaw bana, naginom-inom daw tanduay. Sana dito tanduay. Sa man kanang way mga trabaho. Asa na sa liwat yung katapulan. Oy! Wey! wala ka nun. Ano naman ko sa dito kay Sabuan mo. Muga na ganina pa na niya gibabunalan. Wala pa nang isa dito. Kasi, Wingra, yung ginababunalan ng iyang galon. Darwin! Ikaw na gina ka? Tawanan kayong barbecue sa simbahan tayo ba? Amo to, isa ka lutuan, nay, napagod nagwayo nay, nagtunog na nay, wala kayo makaon na nay. Ito agi! Oh, kita. Katura era rin mga. Lagi ninyo sa pita. Oy. Ngayon ko sa Wingra, gibabunalan sa Wingra sa galon. Tinggara na din yung abata ni ba? Sige! Ano, babay-babay pa.
Dili ka pwede dire. Kay unlan. Ako dire bigla. Dili ikaw. Weng! Dili lagi dia ko, dili dia. Salamat ako. May plastic ka rin kay dugo pa rin ko. Doon sa kita ko mga suka-sukat. Mabantayan din ako ba kada hina ka nang hapit na sila mga 28 anak inana man dun sa unan no. Kasi yung una na gud mga pizza 20, mga 25 anak. Magsakit nang maayo akong bat ang upuson nga wa na kasabot. Nasisike dia sunate. Suka-sukat. Pahilot yung winner ganyan. Sike. Mga tigulang na ni ay. Kasi nagpati ko. Oo. Tama dyan yung sa kukuhan ba? Sige, arte-arte mo. Abot yung 40. Wa na. Kung magtuida bitaw kag 40 diya din mo sugod imong mga kuan. Ako bitaw nidad ko 40 diya man sugod. Dami pa kayo pagkuhan. Mga tricycle sa trikes. Taon na baya nga kuan. Ako may mamaling ako man gyud mamalingki sa una kadlawon. Kay di mo ko kabalo-bulong ako kagirong dako no. Di ako yung mamalingki. Nya kuan kadang pag-uli niya pagkanang adlaw busy di kay mig adlaw sa trabaho grabe di ka busy kay labi na tipat dito pagkagabi maligo ko maligo ko pagkagabi kay labi kay imong tulog Katuhog na. sado iagi bitaw ni gagahin niya kung buka kamot Grace binhod kay niya akong diri kani akong doktor diri binhod kaayo dili na nimo ni mapil iagi na ko ana daghan na pinagi ang mga kuan Kinabuhi. Wala mo kay edag ko sa 500 ba? sa Wala mo kay edag. Wala na sa kailang 500. Aray, nagpapagan. Nagkibuha na kagunit. Aray, gulit, naghagbong mga gani. Ang arbing sa kalibo nawa nang gani wala ka sa ila. Banto wala kagunit. Kinahulog na di ay. Wala mo kay edag kwarta ba? Si papel ba? Kami mahalinan kay matay torpor may nabulahan. Puta, ay! Asa ako. Asa ako na. Ipanguli ni Eden. Ha? Nagpasa oh. Mga pilmer sa ID. Ah, Sakap ba? Dili grade na. Kimberly Clarice. Kailangan kabalis sa ilan. Kimberly Sikin. Ay, pwede. Katunay pilhel? Nauli ako ah. Hindi pwede daw. Pilya ano di IPSA jo dapat terose. Voters. Voters pwede. Voters pwede. Ayaw sig apil-apil. Kalagot. Digit ko mahuman. Ani nga Asay di halang ani. Nag-isa ka. Voters ID pwede. Amo ko'y voters ID pwede to. Oh, botay. Amo ko'y voters ID. Lisensya. Daghan pa kay gipa-rep ito nga ano agi gipa-rep di ano sel. Or wala ka maoran mo. Barbecue ba? Ora ni. Mura na. Oy, kay gamay. Nagkapital na. Oh, voters ni. Lorenciana kita Lorenciana jadi. Ilaw, katanaw ko sa now. Ang sa pledo? Lorenciana? Asa daw anak, di? Ati mo ba, di? Oh my God. Abagay, may makagmata. Bebe. Pada sa kusa lakukan kay. Uy, sino lalala? Pero ah. Tutututututuwet. Ah. Yawan. Dineros, Jawan.
Sayang nilang buwan. Hindi mo sila makadawa. Ano sa lang nga? Kapon? Pwede. Pwede. Wala na, apil gani. Pagkuro mo naging pasta. Sa kamo, kaya pagod ko malakaw ka init kayo. Sa kamo, kaya ko. Wala na, Bin. Naman. Oy! Sa mukha dito kay Kimuman. Pag din ako lakaw, ingat. Hindi ka may nabot na rin kay mga lupan eh. Hindi man talaga ako dalaw. Okay. Tira ba ya ito? Sige! Pero sabihin mo nga, nabiyuda ako, tapos na pinapag-aral pa ako. Ayun lang yan, di magbuod ako yung interview mo. Biyuda rin siya. Nakakot siya. Tagay ko yung number mo. Ay, at yung number ko kasi, nandoon sa biyuda. Kadagay pa rin mo po, kung yung cellphone na mo din namin. Kadagay mo kuhan ba, kana akong trabaho ko, kaya kung nasa buwan na naiibig. Matukay pa kayo mahuman, init kasi na lang. Kadagay yung cellphone na mo din. Ay, hindi ko kasi na-memorize. Uwi mo na ako sandali at pero salamit, nahihap ako. Ang sabi na mga tiyate. Karon, magkana ako, sayang ngayon. Hindi ka na ka. Mag-apit ang tunit. Pareho na muna, hindi sigitipon. Mga pa rin gusto nit. Dito ni. Ibenta, katong July 20. Siya, May 19, 1974. Siginta na siya itong May. Ay, bangkot nga. May 519. Hindi mo ginatayan yung service. Hindi tayo pagbayan ng bangkot. Wala siya. May apel. Makasala. Ginoo. Hindi talaga makasala. Ay, yung ID ko kasi, yung silang kasi nandun sa puwan. Alam kayo, paniwanag ba? Mana siya. At Rose, pwede isama ko yung anak ko kasi nag-aral, kulang binasa. Uy, no income ni, wala na yung nag-estudyante, mga trabante yung may income. Dadlaw, pag may muna mong anak, yung anak ko, as katabato pa, ano nangyari? O, tapos sa ilan ito. Ano ka na, Ben? Annabel. Kasi Ate Rose, hindi man ako taga dito. Annabel man. Ano ba siya? Hindi naman ako taga dito. Annabel, ganun ba? Nandito lang ako, nag-follow up ako sa Estes. Sa aking asawa. Itong damang ko siya asawa na. Maestro. Parang payat ba? Agoy, akong gaingan. Hala, mau nyo na yung mama nyo, birthday mo mama. Hindi makakuha. Birthday mo mama. Hindi ka taga dire. Wala lagi na kag naay ano na no? Dahil something. Sa una na. Pagkahan na kayo. Hubong ka siya. Isayad. Ano mag-agi dilikod? Payat. Kayat kay. Sa una. May something. Sayad yan eh. Ay, pulis ka ni daw na yung asawa. Ay, lagi ka ng pulis na ka ng payat na ka ng igulang na. Hindi, wala na kari dire pulis. Ano na sa trabaho? Di ba, katong sige nga ba na pulis na yung bana? Oo, muna siya, oo. Saanan kayo, gikuha na Dili po na lagi siya. nung kapil-apil ba? Ang sao na. Extrador dito yung laser, manghugas. Ang ay kubin, pamahaw na siya. Madlok lagi ko masulan. Ano ba siya? Hindi na ako nag-require na pero ano naman sa akin, data, sa tinapa, yun lang. Huwag mo man rin kwarta ako, may papalito. Dito may mga haon nila ni Sir. Elidus, yung may data sa Sir dito. Ibalitan ako. Puyo ba? Malaki ang pagkaon. Sus, sabihang ng hugas na kagdakan, makakahugason. Subang na may, lingkod na. Ilang naman ko niya, di ba, manghugas sira, mag-ana. Magtanaw sa hugason, pinaanan, yung panaw sa ako. Mula-mula ba, kadin ko pa rin. Sus, sabihan, kalit maka nagtindog, ni kalit ka. Ay, sabi na ako pala, nilisira siyang ko. Sada? Sige, tumalak pa. Ay, sabi na ako pala, nilisira siyang ko. Eh, po yung ano sa ilasing, isang ko itong panahon na. Basta lagi ang ako ka ng kalakakulba, kaya kami ng duha. Uy, ginoo ko, asa magkakapadawa.
kutsilyo, sundan, akong tamo. Oh, Diyos. Dito. Nya, karami. Dili pa kaunsa. Kiki! Alaki nga mo. Sabi ng tumbler nito. Ala nga, 365 ka buhok ang ipakaon. 365 lato, 365. Kami malagi na 365 po ala. Sa malagi na. Launan, pasukan. Dikir ka na. Dikir man siya. Dawa sila klase na mo. Uli dito. Kiki, goy! Uli dito, di na kaya ka mo sweldo, hindi mo tumasan mo trabaho. Ito nga sige daw ya. Dada dito ba na? Dada Ayan, Ato kay... Ayoko, nalit ko sagda kay Palit na may kabaw. Wala. Agoy. Baliktad ng good na. Nangutang o ka ng turon nga wala mo bayad. Katong nagkilya ka Sa nila. kuwa, mukhaon na. Dahil na sa na, bayad sa ito. Yan mo ko dalawa, daanan ko lang mamaya. Kaya di naman yung makikita rin ang adlaw ang umuagi. Pagkasin mo lang pa. Ayun na sa ba? Wala na ka na makapansin. Anton, mga dyan. Pagkasunod, good moon. Manapon ka ba? Ayun na guys, nakapangutan na rin Jess. Hindi ako tangat. Ako Ate Rose, ikan pa ko buntis alas sikit. Tulo ka bulan. Kung ako lagi nagsoroy na, ay nakatatrabaho na nangutang na siya kay kuno daw. Bilahan mo na. Hala. Ina, Jis. Gayran pa ko niya. Pagkasunod na daw, ba? Hindi, gayran pa ko niya. Sa dihan, nagutang ko balik 30. Naku niya, Bayre. Wala mama. Laway mo anak. Na. Wala. Oh, palihog sa kwan yung bata. Dili mo, be. Kumot-kumot ng balas. Gamak na. Patay eh. Wala na, wala na. Hindi mo na siya ni Kwana. Ay! Nasir. Bo! Ay, yaka yun. Hindi mo lang bit siya. Kwan. Hanggahan. Ano na? Linda, tawagan ako si Kuya Marvin. Ina, Uncle Marvin. Si Siki daw, kahugaw-hugaw. Ako ulit ko si Ate Ili lang ko. Nawati daw. Ako Ate Ili, mumangkod. Naghugaw. Ito balay nila. Guba naman ang chinilas, oy. Bungkag naman ang lapa-lapa. Guba naman na. Ayaw na na. Labayan ako na. Yakin mo yung mukha ng sel. Kung ano ako Marvin ba? 100 na tanan. Bok. Hindi na ako kinumplahan. Ha? Balik 100. Nagot ko ha. Ay, magtusok. 100 ang ulo, 100 ang taba. Maabot siya sa iyo. 40. Oh, dapat yung mga nagpagkaon dahil sila. Hugog ang kamot. Oh, dapat siya gibirin daon sana. Oh, tara, to sa likod. Ay, kita isa Pimpita ka itong viral ka na doktor sa India. Grabe, no? More than 20 ka lalaki ang nag-ano sa iya ka. Rape? Ate, sa to? 150 nga sa to? Hi, kadaghan. Wala ka siya! Isa ka vitamins, no? Sa dako? No? Then na ate. Kuara gud ni te, ate. Sa babae to, direct. Doktor gud direct sa kuan, hospital. Hugog kay na ang iyang kamot. Ile, hugasin na.
Chinilas Desel? Asan chinilas anak niya? Hindi na po na ko chinilas. Dili, asan chinilas anak niya? Li, pangitaas na daw, Li. Para oh. Oh, chinilas oh. Yung kaya, ito sa balay, Ben. Guba na naman niya. Balitikog sa nila, tingnan. Guba na din. Laban na eh. Ito, nabasurahan na. Simulay. Ako sa na dito. Pilang liyo. 20. Pa, pwede yung kulit ito? Hoy! Tanawa! Alay! Isa na lang, Juan. Ay, kapoy ay. Wing! Ay. Kapit mo ka mga kwarta yun. Kapit niyo rin yun. Sa dos daw. Dos. Okay, iguro makagunit ana. Sikan stoplera na. Bisa may wala nakarelate na si Cubs to play. Marami tayo. Kaya nga no, manghambog ka si Cubs to play? Ha? Wah! Classmate ta! Per section! Ay, git, panghambog ko si Cubs to play na kay classmate ta per section. Unay huna-una ah. Parihatan na ba? Pangutang Basig bayad sa nagtubo utang. ka. Nga ikaw rin, may manghambog ka si Cubs to play, basig nagtubo ka. Wapa mo ipas, wapa jud. Pagbayad na, ipas, ipas. Di ka suplir, di pa dito maimpas. O kanino? Uy, nako. Bukan na di maimpas, kaya utangon, bayad sa utang, di kaya pa maimpas. Napag-iutan, napay tubig suga. Napay bugas. Eh. Hindi mo ko bakit. Ano, ito ako ito? Patay po ko. Foto. Wait, yung gano'n semua. Wala na. Ako, wala. Wala na ulo eh. Luto pa sila? Wala na, wala. Tel, wala tel. Uy, suwing grasa! Weh! Kailangan na kumutang, ako gani ko ano ito. Yung, tap. May kabayad na ito pa. Online si dati. Ako naguglugo yung mga dati. May mga buwan yung kwarta. Warang kailag bisa kwarta ba? Warang kumano kwarta. Ito lang ni. Inig-sweldo, wa dayon, burot. Wey! Ale, wey! Okay. Mga bukas, hindi na makuha. Bro, every day,
Wala lang siya napuyat sa una, pero kung wala siya, upside po buwan ba? Upside po na siya buwan damit. Hindi mo doon na yung bala. Nasubigan na. Siya pulis man akong bana, mga anak, naman mga trabaho. Ano yun siya? Nakuha siguro balik paglipas sa system. Diba, kuha na mga anak, baga na tarong na sa trabaho. Doon sa buko man sa buko nila. Ato ito kuya, LG lang ko. Ala, ito pa, layo ko na ice cream mo. Ano? Uyok ko na. Uyok ko na siya anak dali. Ano ba ito? Kuya pa, ano mo na yung ice cream? Ako na kuya LG, nga pabay ko ice cream. Tuyok kayo sa dito, paano dire? Pangain na dito. Ako na yun. Mira, boleh kasih. Nabutuyok kayo ito dire, no? Pangain sa kwarta dito. Tuyok pa, tuyok. Ice cream. Tuyok pa itong ice cream. Wala. Ang kata ate kuya. Alala ko. Ay, bueng. Wala ka ha? Oh. Katuta pakurutan bagian atau kwarta baik. Kayo bang kurutan dito pakurutan pun. Ito ko. Wala lang isakripisyo niya ito. Gamay ra kayo ito. Tag 100. Para na basta inato kabagalan na tukuan batag bala tag 50. Para to yung 5,000. Ha? Wala ra. Dagan kay puro tag 100 tag 50. Ano kabaga ginukot pa yun ana. Pagtang di man makuratan. Ikaw may makuratan na to. Wala sa cellphone ko. Hindi ka cellphone. Sabi na na kayo sa tero eh. Ay, di, ba dito dito? Ano ko pang konti? Kuya ijar ay way. Palitukan. Gatas. Asa? Sabay ko pagita biya sa ipinda to. Pinda. 1,000 katong kulang. Wala ka kon ba asa kong pinda? Wala. Wala. Ato na ko karusing wa yapon. Saan? Ijer. Pinda no sekalibo lang, sekalibo lang ito ba? Ora kata ko kang kwad. Jar. Mahal na dito. Ay. Uli nito. Ito pag cellphone niya. Papalit ko. At baday butanaw dito. Sure lang to para kasi magpatong justice. Ha? Itago gyud to. Kabalo na biyak ka. Patay nyo ka. Mahalo ko dito. Wala rin. Ate na naman ko na. Ini na ako na lang na may ko dito. Kadaghan ako na. Katapusan lagi joy katapusan. Di man daw yung magpunjab kaya wala kayo tunguan. Cellphone yung Mga dawat dito. Ha? Ano ba? Bago ng brand. May brand? Bago. Wala sa kaila. Buhat ko lang dito kaon. O ba yung mga brand ko mga bago? Dili pa sa D-Wall. Mga post. Ano ba? Makita. Pinagi mga kuwan. Ilay. Dawat.
Wala ko Dito sa katulad sa kuan kanang pambili overpass dito 400 ra. Ito din mo. 400 di dapat ano na eh. Tao na lang kaya mo. Maubos ko ba? Asbin ako itis asbin sa ako na ko na. Mayan lang ka kaya yung naong yung kanang nabut-but naman para mapantay. Inji. So many sweet. Ya, galit nung now. Yan nasa Para pantay. Hi. Tala. Apa yung kaya ko? Bakit na nga ano lagi sa kuha? Paano yun? Ito mo kayo. Okay. Kapon dahil. Kapon ako na kung ginan mo kayo kapon. Anak ko ginan mo. Ang naman. Nga po din mo yung nagbubuli yung sinundrid. Ano nga naman, ay ginakuha ko karon nagbun. Usaw mo na ko naroon. Hindi mo ako doon karon. Wapa ko mangalad. Ikaw ra kung kanta. Balik ya gabas kanang gabas sa kurente ayan gabas ito sa plywood ko. Naman. Nanay balik ya na bala ay ganang ko na putol lang itong gabas na. Kada kang maligaya. Rayahang kuan. Blade. Pag ginawa no? Kapag na mercury. Ang bayra na gabas niya. Nariya. Kuan ba nang gawa kanang isaksak lang ko day. Yan na na plywood. Jigsaw. Oh, gamay. Jigsaw gani. Ito day tao kana. Nabali yung blade ba? Dalawang doon mo. Palit ka sa hardware. Kaya na yung mga printer. Kaya jigsaw. Wala ko anda kay wala yung blade. Mamata tayo igabas na sa mga plywood. Gani, pauto pang korte mo na siya, pambangag. Pagbangag, pangkuan. Na, puto lagi ang kuan niya, blade. Kanan. Gigamit. Yung sa kapagamit. Iyan igabas sa kuan oy sa kanan. Kahoy? Dos por dos. Ay. Wow. Pangkuan na siya. Puto lagi lang. Tawa na. Ewan siya. Ano na sa dos por dos? Anak naman ni duot naman. Anak naman itong blade. Pagkakuha lang yung potol. Sa buang kayo. Hardware na. Yaw. Palitan na. Ano gamit to ba? Mayo migrasyon. Pagkamay. Tama si iya ha. Kana ko adiri man ako nakaunon. Susunod ito. May ano ba si Ron dyan? May gabas, may... Ito ka na, anong pangbangan? Karina. Marina, gabas. Anong kuwan? Anong ijer. Nakakwarta sa idea ko eh. So, dapat ko'y project. So, active mo yung ginagamit. Ijir, daot ko ijir ba? Nakadaot ko ijir sa ito. Wala sila gamit. Gamit dito ni Richard, ito ni Adlaw ang kuwan? Ang gamit ko ijir. Pangbangan. Gamit ba? Jam lagi muna ko bulan. Mana kada bulan. Mana? Si? Tulaw ba? Pagkuan. Oy na. Alami ano yang gibit-bit kadi eh. Ito to sa lawyer. Aso lagi ka siya? Naman eh kulay. Siya gawas? Dami ang takay mag-un-un og kanagang paksil na sa luyot ng talantay no. Mama na ko atur dia. Pisaya ang punya bana di ang kaon. Mumugay na. Daghanon ako kamatis og ganang sibas dampak.
Sabor maguna siya. Di ba na nimo kailangan sabon kay mauna ra man siya Ay, giha. murag nang ako ang gusto diya pero niya inabot na lang. Magpalit yung ko nag-isa lang ka kuan. Do ka mo kamatis buwas daw. Anong pait man ka? Daghan dito lang na birtao. Sulbad na ko ba? Ako gani mo lipot lang ko no, wagi ko lairi. Utlo na ko dito. Sapan pa inong nila diha. Kuan ako, butan lang. Ano na yung karahay? Butan na dito. Palit na lang kay. Wala, dagang mga kwarta. Kapag ko, dagang mga kwarta. Hindi lang kaya ako, mahilig pa ako mga kulay-kulay ha. Dagang mga kwarta, di. Kasi pa juga, kaya pagkuha niya, kaya dagang kwarta. Ikaw, dito din naman ato. Ako agad dito dapit, daghan na mga ganang pinya. Ako na magipang nagbasa. Damas, mga tamas. Luto na na si Linda. Oh, madi. Oy. Ako gipang nagbasa dito, hilo. May lunch. Kulang na lang to kuan, daog. Okay. Asan halang ani mo de? Kana. Uban na lay kulang ato dito. Asa ka uban mo de? Ang gipang gunahan dito. Tanong mo. Tay, punta na tayo yung lula. Ay, mama, kung pala ito na ba ng pork? Pagirapat? Bahala mo dira, uy, kahit kayo mo mga ulo. Ano? Bindo. Ano man? Bindong andang, ikapkatan. Hala mo, diha. Hulugan sa ilaw. Ile, imong lango din tawon mo. Dalaan na kung nabi pamunas na doon mo palihog, anak. Kailan na talaga eh? 40. Wala kita lagi sa katambok. Sige, talaga. Yes. Ay, Tambok yapon. Diyo ka, dili. Uy! Sinundak luto ko.
Ito pagsakay sa puno. Sakay ako sa puno. Pag italo na sapatos ni CKB, duha. Alam ni ga, dilit no? Paano na ako, ano na dito, bukas sa buwan, eling, mga tulog lang sa'yo mo kayo. Mamay na nagtulog pa rin upo. Sada. Ang pindot niya, cocktail na wala. Ma, palungan ko na, ma. Totoo na ako dito na. Kalaman sa ilang? Kalaman sa ilang? Le! Unsay gingon ako? Wala gani ka nag-study sa imong leksyon sa eskwelahan, ha? Wala ka nag-study ba? Wala dito kita nag-study ka. Bantay ka na ako, ha? Thank you. Tayo sa tuling na dali. Le, tama na na, Le. Magpahulan na, kaya mamunas, Le. Para matulog sa'yo.
advice si Tatay Jerry sa inyo, ano, kung sa manggaling. Eh, basta, at least na result sa kurog. Wala yung vaksina. Itong daan akong gigamit. Ito ka na nasa kuwan. Karon. Wala po na yung mission ni mo karong sunod si Mana. Oh, yung sa gyud. Mula, sabi niya na, nagalaga may ano. Mapatong mo na. Makan. Pagpunit ka, mapatong. Kabilin ka, yes. At isip kay patay no kaya doon sa iya. Oo, sabangan niya. Hindi ko na matandaan. Purong kayo eh. Mo, unta na po na igipunit sa imong anak mo. Pangutan na siyang kulpog dito na kaya halang bayan na. Pangutan na siyang kulpog halang bayan na. Kanya to dito. Ikaw mag-ibuhatag. No man, dili ka magkuhan sa advice kay sige na lang ang anak. Dito. Dili na dito. Kaso, hindi sa rin. So, ano mo ka, mga mata mo, papanin ako naman ako sa'yo. Wala ka biyak ko rin. Wala ko, no? Wala ito mo ba kami nalakot? Yung mama, ulot mo, ano? Papanin mo, 20. Plus 2 po, 60. Plus kapatid na 8. Plus kinayon. Ano po? Kapal na lang. 90 nga. So, ano na sila? Ilabaw na yung muntingo, gasay mong manghod. Diba, ingon kong uli na kay tig-study na. Stoy, dala sa balay po tayo bunti ka. Ito, sa inyong papa, baka tinaon. Kana ka po rin mo. Kitaan ha. Uli na dito, bakit patanan din mo gawa? Dalani oh, dalani, dala. Pauli na mo bi, pamunas na mo bi. Patanan ninyo mga hugawa, mura na mo bi tag-iya. Hoy, ingon ko ba maguli?
gid ni mga bata ka. Kabuling ba ba ha? Kaya di ko gusto na yung bata mo. Tungog maghila. Kabuling ba ba? Kabuling ba ba? Kabuling. Okay, pasang bilaan. Kami dito na kasi siya kaya. Kamulas kami. Asa tingin dito? Naku ka ba no? Ulit mo. Asan mantika na? Ah. Asa ka? Isa lang na, gid mo. Ay, nako. Yan! Yan bago player. Waa. Kalay! Kalay! Dali na. O, tanan tagiya. Isa. Magkisi tagiya na. Seryoso, bitaw ko. Ano ko pabalog kikisa ng sako diya?
Tupad na. Eh, ba ito nagilagtin? Kapala na puno. Kapin na lang daw naman. Ay, nak. Ayun, sapat na to. Thank you. Nahulog ang isa. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.